Mga idol, good morning sa tanan. Ang ato karong basahon ang mga balaang pulong. Ang Ebanghelyo karong adlaw, July 7, 2025. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Samtang nagsulti si Jesus niini, usa ka opisyal nga Hudiyo miduol kaniya, miluhod sa iyang atubangan og miingon, "Bago pa lang namatay ang akong anak nga babae, apan adtua siya og itapion ang imong kamot kaniya og mabuhi siya." Busa mitindog si Jesus og misunod kaniya og mikuyog ang iyang mga tinunan. Unya, usa ka babae nga gitalinog-an sulod na sa napulog duha ka tuig miduol sa luyo ni Jesus og gihikap niya ang sidsid sa iyang bisti kay miingon man siya sa iyang kaugalingon, "Kung makahikap lamang ako sa iyang bisti, mamaayo gayud ako." Milingi si Jesus og nakita niya ang babae og miingon siya, "Ayaw kahadlok anak, ang imong pagsalig maoy nakaayo kanimo." Og niadtong gayong gutloa naayo ang babae. Busa miadto si Jesus sa balay sa opisyal. Sa pagkakita niya sa mga musikero alang sa paglubong ug sa mga tao nga nagkaguliyang, miingon siya, "Gula kamong tanan. Wala mamatay ang bata, natulog lamang siya." Tungod niini gibugal-bugalan nila si Jesus. Sa nakagula na ang mga tao, misulod si Jesus sa lawag sa bata o gikuptan niya ang kamot. Og mitindog ang bata. Og ang balita mahitungod niini mikaylap sa tanang dapit niadtong yuta. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Mga idol, nindot kayo mga paymangno kadadlaw sa Ginoo, no? Kay kadadlaw mo ginato naagyud ang Ebanghelyo sa mga kaparian, sa mga pastor. Mao ginay ilang gimisa ang mga pagsangyaw sa mga Katoliko, ang unang pagbasa, kadawang pagbasa din Ebanghelyo. Sa mga pastor, ambot ka nga na sa dingla ha. Sa ibaw kayo pang kasimbag mga lalayang reliyon. Nindot kayo mga pahimangno sa ang pahinumdom na sa Ginoo sa iyang mga manipirmin niyang ipahinumdom din sa tagsa na to kagulingon. Magkaana nga samtang nagsulti si Jesus niini, usa ka opisyal niduol ug niluhod sa atubangan, nagpakiluoy, nangigtabang. Nga ang mga SDA o ubang mga sikta diha, nganong magsigi man sila panaot, nganong ludhan kun nato, dili na dita magpakiluoy ug kinasing-kasing nga na problema kita, magpakiluoy ta Ginoo kay manggihatagon matinabangon kay Ginoo. Ang naman sa magbaraw rata magpakiluoy sa Ginoo. Mao nang mga Katoliko. Nga manluhod gina sila. Kasagaran mao mong gunay naagi diri sa kuan kay makita man Ginoo samtang nagsulti si Jesus, samtang nagwali, nagsulti, nagwali ang Ginoo. Nangluhod ginang mga nanimba. Uban na time nga malingkod, malingkoro na sila sa kuan kay di man sa nga hangtod magsipan luhod nya anong mubas mo daot magid sila pagayo nga ludhan lang Santos. Ayaw dili ta usa ka sumusunod lang Ginoo nga magsige nila tagpanaod. Umabasa gina nato diri nga sa Mateo 9:18-26. Samtang nagsulti si Jesus niini, opisyal pa ginaha. Niduol niya, niluhod pa ginaha. Anong di man ta muluhod? Anong dili man ta barog lang ta pirmi? Kagawas kong mag preaching na tag nga
ug manganta na ta na tiwa mo nagluhod nga nagkanta. Kana ni hangyo na ta, man tayma ka ng misa, man tayma nga hangyo nagpakiluoy na ta sa Ginoo. Dili ang santos, dili ang mga revolto among giludhan. Ug ingon ta mong gani, ang uban kay di mami pareha-pareha pagsabot sa among pagampo. Ang lalay man gitag pagi sa mga pagampo sa kanang tao, di man tayo nga mao na magsabot na taan manung simbahan nga manutang man nga na atong pagampo. Lalay man gitag kwan. Ang uban sad respeto ug sa mga santos nga ngay sa tagtabang nila kay dulol man sila sa Ginoo. Mo nang nagpakiluoy nang niluhod nagpakiluoy mabati ginato diri na nakasulat biblical. Samtang nagsulti si Jesus usa ka opisyal nga Hudiyo miduol kaniya. Miluhod sa iyang atubangan ug miingon, bag-o pa lang namatay ang akong anak nga babae apan adtua siya og itapion ang imong kamot kaniya og mabuhi siya imong kana nya kita magluhod tadi kita magduha-duha kay siya wag gyud magduha-duha di ba gid siya nga mabuhi na ato sang kita ganahan tang mosangyaw ganahan tang kuan dili na ta nang magsigdaot anang kuan wag tamon dana kay ang Ginoo nga nagsigig sangyaw diri di gid na to mabasa bisag asa bersikulo nga hala panglakaw kamo nga na paragdait man ang sa ebanghelyo gahapon nga panagdait sa mga kuan kung ibili ang panagdait kung mayo tag tinagdan ang mga tagbalay nga atong giadtuan sa mga apostoles ang yang gisugo ba mga apostoles nagdait kamo nga mo na isangyaw nga to ang mga mayong balita nya unya dili isangyaw to mangunuan tag mga balay manao tas mga lay wala magsugo ang Ginoo na bisag kung sao ginatong bali-bali tinga ang Biblia na wagi magsugo ang Ginoo na pag sangyaw kamo ug dautan niyo ug aron mamalhin ang mga kuan kay kana na pag butang-butang kay nahug man sa nagbutang-butang mortal sin ba yan naabay anas 10 commandments nga kanang butang-butangan niya imong kuan nag istorya ba katap kag istorya nya di mao nagbutang-butang kay nya mortal sin ba yan sakto kana madawat ka na Ginoo. Kung mag-anang nindot kayong sangyaw lang ta sa mga pulong nga wala nila o di insaktong pagigugmaay o pagtahod sa mga kapariaw sa mga pastor gani nili na lang ta nang magdebate mo adto ta mo sangyaw ta aron naatay ug na imong kuan sa didto o di batihan na schedule na nili na mao ang tingali ang pagkuan sa atong pagsunod nato sa Ginoo. Manghinaot sad ko nga magkayusa kita kay mao gini tuyo ang Ginoo nga aron kuno magkahiusa nindot ang atong relasyon sa atong isig taw labi na kitang pastor magsasangyaw mga pare ang tanang naningkamot nga musunod kaniya unahon tag paningkamot sa atong relasyon sa atong isig taw labi na sa atong silingan atong pamilya ug sa uban pa na mangitin nito mo og tuyo sa atong Ginoo ang pagigugmaay pagsinabtanay pag tagay nga maluluyon sa panadiha ang mo ni mga hiya sa Ginoo mangkanang tagaan kagahom kapos makapaayo na ka sa mga masakiton, makapapahawa na ka ng mga yawa. Manghinaot sad ko nga maunta ni atong kuandi. Mao ra ginay akong gihangyo sa tanang mga kuandi lang kita magdinaotay kay sus dili giwagi magsugo taon ang Ginoo ana pagdaot kamo, pagbutang-butang kamo kay sus ako yot pa ko gamay pa ko 15 years old hantod singles ko
couple, minister. Wa, gyud ko kasuway, nanudlo ang pare, awagi ko kadungog, nanudlo ang pare, ang santos mao na aton Dios. Nihanar gito no mao na aton mga idolo sa ilang mga binuhatan, nga buhi pa sila, nga nisunod gid sila sa Ginoo, nga nagpakamatay sila tungod sa Ginoo. Mao gyud na ilang kuan. Manang among mga santos wa kay duol ra man kaayo sa Ginoo mo nang agi butang na mo sa kada lugar diri tibuok Pilipinas na agi mga kapilya mga santos anang dapita mo na mga gihimong idolo sa mga tao nga aron masunod dili ingon nga mao nay among Dios aron na masunod ang unsay mga kaagi nga nindot nga buhat ana aron masunod ba tagagi example idolo namo nya mo na pareha sa among lugar na si Mama Mary mao sa nay sundon yang mga unsay mga problema man to niya mga kasakit nga gipatay ang iyang anak nga way sala pero wala gyud mo masuko si Mama Mary nihilak ra gyud mo nang among gidolo siya unya kay nagluhod sad mi pero wala na namo isipa nga Dios na nagluhod ang mga Katoliko kay nangayog tabang naaman na diri mabasa na to nasa Mateo 9 verse 18 to 26 nagluhod official pa gayto kita di ultimo ra gayta nga para gayta nagpakiluoy once nga pakiluoy dito sa minimum Mary hangyo kay inahan man siya iloy kato ni hangyo sayo ra kay niya paghangyo katubitan dito sa primerong kasal sa Kana. Milagrong unang milagro sa Ginoo. Wagid siya maingon sa Ginoo nga ingon siya wala na sila bino. Unya. Itubag sa Ginoo. Dili pa takna ko no time niya. Pero iyang gipadayon ng Ginoo. Pero wag mo hangi Mary. Isulti la kung sa problema. Maura ka to guys, manginaot ko magkahigugmaay tantanang mga lumulupyo aning kalibutan na. Tamdang buhi pa ta nga. Tanay kita tanan. Masa ta magkita, tinagdanay baron. God bless you always.